Unya day, katong lalaki nga murag kanang tilas og nang day nagsikap pagsamok-samok niya. Ay, nagsige pa dyan pagsamok-samok, guys. Samukan kayo. Na, ay di bagbatunto ate jud. Akong gagapa? Never sa gagpato natin. Never. Hamis ki kag kuan panit yang batol mo daw ra katong murag na og tilas. Yeah, correct. Ayaw speaking of tilas. Hey mga miss. Hi kuya. Just call me Totong Tugsok. My name is Totong Tugsok ng Japon. My name is Nang kita tamo ay magsiko gunit anak kay. No, ano? Tilas na kay dagway. Isa na to yang gi. Grabe ka mo grabe ka nangapon ra mga Mga mo kayo magpulo, mga inday. Nagpatoko pa mo na ako, di mo magsigkuan sa sa mga miss sa ano nga mo rin nag-istambay nga sa may Excuse me. Inuhan eh. di kining agianan ni sa ko ang lolo dire niya sa unang panahon mo na mahapit ko niyo kay kita ko ninyo pero matay ibog kay ko nimo kay ting bukahan mo eh. Okay mo ka na ako. Oh, Ya, nangutan na kasi mo galing og naibog ba ko nimo. Muujon. Sus, dili mo bagay. Sus, pawa na gudong. Kahami sa iyang panit niya. Kumpara ni mo. Correct. Ayaw kuya ka na mo. Support na lang yung niya kuya kay mo. Layo na juga. Ayaw kuya ay. Correct. Ito, mulakaw lang ka dito. Mao. Siya, sis. Sis, ang song tani sis atong kamot. Kapag sis, ay na mag-istorya atong tawhana sis kay. Saraw. Pero ayaw lang pagingana sis kay. Basin uri ka. At until the end sis eh. Basin maibog ra sa day kaniya. Basin ha? Never. pre sus ini nga kay naagi kasi mong umma pre naghangad magkaaning gamhanan ni mong kapayas pre usa may tuyo ni mo pre grabe paitan na kung naong pre ini mo diglawan mo naong pre wala lagi pre pero dito basta-basan binagkaong pa yung disobrahan na ako yung ibgan babae pre upat sila kabuok pero ang usar gid mo intay akong dayon nun nga pakaslan ako katibuok ba't mong pinabuhi pre sayo na kaya pre gugmahan kita ng bayana gugmahan ko ng bayana pre gusto ni mo nga maimo siya oh niya ang kadalo pre kay sa silang upat siya rewa mo lamano na ko iya kung di sipuira dali na kaya pre basta mutuo lang ka na ko unsa man pre kanang gamhanan di ka pre tibangi ko pre mabitay ni dool gyud mo pre oh na problema tabangan taga pre nya kaya na nimo kabuton yan na ko pre kani pre kani wa pre kani ay tabang na ko nimo nya di man gud pwede gud kung ako'y mukuha na kay kinahanglan yun kung kamot yun sa akong tabangan ang mukuha ginahanglan ikaw makahikapan ang kapayasa mo ba okay ako ang nagisugdag orasyon kay na sus time yun kay ko pre nga naman gud laing nagpakitabang na ko nga to pero kay suod man tika ikaw ako unahon sige pre kabuta pre kay magyamyam ko dire yan sa amin na ni pre nga di sa din ako maabot pre di pwede tingog pre Sa pre, sa paano mo eh. Kinalang way tingog mugawas na mo. Makuha na mo kapayas. Mau ba? Oh. Sige pre, ilarga. Oh no. Pre, mga lagi ni kinanaan pre. Ayaw nagsaba. Kinasuhong ta. Oh, pre. Tibog ito na pre. Isa man pre, mutuo ka na ko di. Mutuo pre ah, sus epektibo kayo ni pre. Matay pre magkagi nino pre. Okay. Dahil pagtuon mo kabog. Joke ka pre. Mong purasyon ako pre. Gagmay man lipon. Kulak ni tiguro ni. Okay, basin doon. Ano sama pre masuhong ta. Mao ba kinahanglan lang. Way tingog mo gawas mo ba. Magkurasyon ako pre. Ako na sundan ang orange. Sige pre. Rimos or rimos. Kuot tumayo sa lubot. Din pasibot. Kaya mabaho. Kasuhong niya ito, pre. Kaka, pre. Salik ko naman, pre. Ayaw, kabula ka. Kinahanglan mapakaonan mo subay. Kani nga orasyon, pre. Lumay ni siya, pre. Wak ni siya kupas-kupas.
Baba niya, ipahulot din niya pagkaon. Ayaw lang, gamay lang yun kayo. Tipakon na ni, o tipaka lang. Kunya, ang imong bantayan ane, na maimo na siya, ayaw yun, paring kamuti nga, di yun siya maragbalan, or masakitan. Oh, sige, pre. Tumanon ko na, pre. Kay baangkon ko ng bayhana. Kay perting istrikta ka. Nagbinaldikta siya na ko. Kanang gamadita niya, pe, ug makatilaw anak, pe, huwag tang na. Kana, Sunod na rin, salamat kay pre. mura lagi langaw lagi, pre, nga gikan ka pupo ba? Magsunod-sunod Sini, pre. na. Sakto rin niya, pre. Okay, pre. Makatilaw siya, ni, pre. Ang iya, ha. Tilawan sa daka. Siya may problema. Sige na, pre. Day, wa jud wag ta ang katol sa mong kamot day. Uy, ako ni katay jud. Hala day, ni balik mo sa ni katol day. Hi, mga amiga. Saan sa gibuhat ni mo dire? Ano man sa katire? Di, ang akong tuyo, promise me to in love to you. Dili na ko magsamok-samok na mo basta imo lang ning dawaton unya. Human. Dilawan lang nimo bisig liso. Di na ko pakita ninyo bisig kausan na lang. Sure jud na nga. Sure. Ug mukha na kami ana. Oh. Di na kang pakita. Bantay Pero ka wala. na stress. Storya na mo kuyag mo. Agi na sa katire. Promise to you, problem. Ano na day? Sige na, sige na. Ano lang day? Ano na day? Pero di mo sa mukha ka na. Ikaw na. Salamat. Lamig lagi ni. Lamig day. Kasi nga itong pamarang kamot day. Uy! Saktul kaayo. Day, na day. Kay, adin adyo itong balik day. Day, may lagi. A few minutes later. Grabe yung gula eh. Asa si Tugsok? Wow! Asa si Tugsok? Asa si Tugsok? Uy, ano ka? Uy, naman ka? Di ko mabuhay. O, wala siya. Kanang mga ris. Adto na mi. Ay! Uy! Uy! Ano siya? Ano to siya? Uy! Sure to siya siyang gitibate? Ambot lang. Saan na? Kalungkod ako niya.